Hi guys, another day, another night na punta, another vlog na punta sa atong negosyo ug pag-eskwela ni Jara. Dira si Jara perting lugtuya, dugay kay mo mata kay naadik naman guni sa cellphone ni bata. Ukaw na ako kay late na. Sus, request pa gyud og 5 minutes pa. Himuta pa. Mo na dugay man matulog gabi, di mo ka maminaw kay papa. Tanawa. Pero sa una sa bata pa ko ingana pud bi ako, mo request pa kay papa nga matulog sag 5 minutes extra. Uy Jara, mata na. Sus, kung ako si Jara makasulti jud ko samok-samok dia pa ba kay katugon pa kay ko ba. Ug sa dihang nakamata na siya ug diretso sa gligo. Uy, nagunsa man ka diha Jara? Gitugnaw ka? Gitugnaw gyapon ka? Bisan imong giligo gibutang na nagininit si mong mama. Ayaw pahalata ba kandingon ka. Ug dara si Jara ready to school na. Pabay-bay-babay pa kay nakaligo na. Lami kay sa feelings no. O, diba? Ug hatod na nato ning bata. Pandaro na nato na itong motor nga gikan sa World War II pa. Pero ayaw kumpiyansa. Ang daga na ni sa liko pa lang daan 120 na. Unsa na lang katong mo street? Sus, speed limit 40 ra. Napay bangko na kung sa tao pa lang ni daan. Sus, lugwa tinain na. Ug tara, let's go na. Lami asakyan ni motoro ay murag nakadukati ra ba. Napay dala na hastang huwana. Pasalamat kay way nakasabay. Kung napay nakasabay, alumba gini tirada. Kung nabot na gini mi sa eskwela ni Jara, pabababay pa. Sulod dito sa eskwela na, ayaw pang upya. Ni good morning biya si Lidigard na ang silingan nagwapa. Ug sa dihang pauli namin ang utang na si Jara unsa ning dahon ng hasta man dagkuha. Ajud kumpiyansa makagunita na Jar kay mura jud ka gibun-i nga hasta jud ang katula. Pero katong pandemic hasta jud ang mahala. 100,000 ang pisyo paana niya. Pagabot na mo sa balay mo ni paborito niya. Tinghab-hab na. Pailak-hilak na kay gusto magpahungit pa. Pag humanyag kaon tuwa si Jara ng laba. Pero ang tinuoda na, wago na ng laban, nagdula ra, nagbasa-basa, ra gyud ning bataa. Diyan sa takajara kay mag-deliver pa imong papa. Kung niabot na si Magnolia, hala, ato na ni-deliver kay nagpaabot na sila sa tuwa. Wara na, hasta yung kagwapaha. Awang timbangan na, 1 kilo sobra. Usahay na apay mo 1.3 ani niya. Ana gyud ang Magnolia sa sulod sa isa ka bag sagol gyud ang timbangan na niya. Ug dira pa perting daghanag product. Pagman ni Magnolia kay Lula Mamis na punta. Ug dira si Busing nag-compute og pilay bayro nun sa customer niya. Ay ba kalimti akong sweldo ha. Buhi-buhi lang biya niya ko Ug sa dihang daghan kay pa-deliver sa tuwa. Gamito nato ning brum-brum ni Busing kay di makaya sa tong motor nga vintage na biya to ha. Kargador sa takarong panahon na. Bahalag bugat basta akong sweldo Busing ha. Ayaw kalimti ha. Ug dara pa hasta gining bugata. Mapuno gini ang multicab ni Busing kay hasta gining daghan na. Musaya na sa ako kay murag bugat man kay siya. Wa juday koy angay. Murong ko si Ayon masayaw ani. Basta yung pangita. Ug sa dihang nahuman ako hakot tanawa ragud astar yung daghan na. Ug ato na ni-deliver didto sa atong customer. Kay nagpaabot na sila. Drive banda natin yung tarak-tarak ni Busing. Tara, let's go na. Ug sa dihang naabot namin sa area tuwa. Bit-bit na punta, kargador na punta ning tiradaha. Mait yun yung mangitag kwarta niya isa kadlaw hurot na. Ug gibidyuhan ni Busing ang mong kargahon. Hay nako, hasta pang daghan na. Pero okay lang, basta kwarta na. Sa dihang nahuman namig deliver dito kinsam ning tawhana, gwapo man kay ni siya. Gwapo jud kay na ilang area ba? Tanawa, uy tuwa pa isa. Macho man, tirada. Ug di po di palupi ng isa, si Johnny Bravo lagi daw siya. Kuyaw man ni mga trabahante diri Pag humana tong deliver dito si Magnolia piti-piti gi-deliver na po nato ha. Ug sa dihang mo bayad na sila, maulaw mapuntaan ni nila nga hasta maganila mga gwapaha. Ug pag humana kong deliver si Jara nagunita po sa cellphone niya, gidala pa niya si Bella. Ug sa dihang nabantayan niya ang kamera, tan-awa ra gud si Jara. Nisngag kang ilong niya. Klaro kang kugmo ni dikit pa. Sa dihang manihapon namin tanawa lag ni si Jara. Pina-Chinese pa, napay mata, pinalibat-libat pa. Pero ang gibuhat sa chopstick, gitlap-tilapan ra. Sigupon ra day niya. Wa jud ni ayon ning bataa gasigop, nagtan-aw sa cellphone niya. Mayabog ganina hasta labi nang inita. Ug diri ra mahuman akong video kay malubat naman ko. Ugma na pod, mangita na pud tani unsay birada.